San Martin de Porres. Natawo si San Martin Sembre Noybe, 15. Ang iyang amahan mao si Don Juan, usa ka katsila. Ang iyang inahan si Ana Velasquez, usa ka panamamnyan. Kabalyero si Don Juan. Gikahibalag niya si Ana didto sa Panama ug ang maong Ana iyang gininyuan. Wala damha ni Ana nga minyuan siya ni Don Juan. Kay alang kaniya si Don Juan halang dun nga pagkatao samtang siya nigra. Si Don Juan malaumon nga manganak si Ana ug babay, arang-arang ug hitsura, panamit, sama kaniya. Apan, lalaki ang gipanganak ni Ana ug mas is-is pagayod ka itom kay ni Ana. Lahi sa gipanganduy niya ug medyo si Don Juan wala mahimuot sa bata. Apan hinuon, gipabunyagan dayon ni niya sa pari si Martin. Dili matugkad ang kaalam sa Dios. Iyang plano nga si Martin mataw ni ining paagiha, kinsa iyang gitawag sa pagkabalaan. Ang sunod ni Martin, babay, apan hinuon mibiya si Don Juan sa iyang banay. Sa walo na ang panuigo ni Martin, gikuha siya ni Don Juan, uban ang manghud babay. Gipatungha ang duruha didto sa Guayaquil, Ecuador. Ug unya gipadala si Martin sa Lima, pero aron magpadayon pagtuon didto. Samtang si Don Juan mibalik sa Panama aron pagsilbi isip gobernador sa maong nasod. Didto sa siyudad sa Lima, si Martin nahimong tabang-tabang tinunan or apprentice ni Dr. Marcelo D. Rivero. Nakat-on siya sa pagpanambal ug masakiton, ilabi na sa mga samad ug nuka, ingon man sa mga bali nga bukog kung piang unsaon pagpauli ni ini. Ug labaw sa tanan, nakabaton siya kahibalo sa natad sa medisina natural, unsaon paggamit sa husto nga paagi ang mga kahoy nga medisina. Ang talagsaong kasaysayan sa kinabuhi ni San Martin de Porres ingon og dili matuuhan. Sa wala pa siya mahimong tinunan ni Dr. Marcelo de Rivero, daan na siyang nag-atiman og masakiton, ilabi na ni adtong mga alaot, bisan ang mga hayop og mga mananap, iyang gipangga og gihigugma og giatiman niya sila. Iya kining apostolado, bisan sa gamay pa siya, ug wala siya mga yugsuhol ni adtong mga tag-iya ni ini. Milanog ang ngalan ni Martin sa dakbayan sa Lema sa iyang pagkamaayo nga manambal. Ang iyang kaayo mao nga wala siya'y pili sa bulok sa tao. Inubanan sa gasa sa pagkamanggihatagon, maluluyon, mainantuson, mabination sa tanan. Kini maoy nakapahimo kaniya nga bayani nga langit nun, mikunsad sa maong dakbayan. Apan ang iyang kabantog, wala niya dawata ni tagda kini, kay alang kaniya, dili kadto iya ug para kaniya. Iya kadto kaniya nga nagtawag kaniya. Sa lain nga pagkasulti, iya sa Dios ang dungog ug himaya ang kabantog ni Martin. Yano kaayo si Martin, wala siya'y ambisyon nga magpari ni magmunghi. Hugot lamang gayud siya mualagad sa Dios, walay ambisyon ni bansagon nga iyang kabuton. Sa kumbiento sa Santo Rosario, nakita sa mga Dominikano si Martin nga lahi sa uban. Nagkayo-kayo ang iyang kalag sa gugma sa Dios. Walay puwa siya nagatiman sa mga masakiton, nagtabang sa mga alaot ug timawa.
naghupay sa mga nagbakho ug nagagulo, nagpakaon sa mga gipanggutom ug uban pa. Ang taas nga kutay sa gimbuhaton nga walay bugto, nakapakudlo sa kasing-kasing sa uban nga nagasudong kaniya, ingon man sa mga Dominikano sa kumbiyento sa Santo Rosario. Sa tingkaon, iyang hipuson ang mga biya nga mumhu sa iyang mga kauban ug maoy iyang ipaniudto. Ang iyang kinabuhi talagsaon, kay kinabuhi kini sa sakripisyo sa puasa, kay mao kini ang tinubdan sa iyang kalipay. Sa lain nga pagkasulti, gididaan niya ang iyang lawas sa hustong pagkaon, kay sa panahon sa Kwaresma, pan lamang ug tubig ang iyang pagkaon. Mubo ra usab ang oras sa iyang pagkatulog, ug taas ang panahon sa pag-ampo. Busa dili siya himsog ug panglawas, hinuon, daot ug tikigon siya. Naglakat ang panahon, ang kabantog ni Martin de Porres, mikaylap dili lang kaysa dakbayan lamang sa lema, kundili sa tibuok nasod sa Pero, hangtod pa sa tibuok kontinento sa habagatang Amerika, kay dili kapugngan ang kalanog sa balita sa mga milagrosong buhat ni Martin, sama sa mga patay na buhi pag-usab, mga bangis nga makasasala na bag-o sa kinabuhi, mga himalatyon sa sakit na ayo ug daghan pa. Daghan kaayong gasa nga langit nun si Martin. Siya ba ang nagbuot ni ini? Dili ra ba? Ang Diyos. Kay ang Diyos na himuot kang Martin. Mauman bitaw nga ang yawa naglagot ug nagdumot kang Martin. Kay dili jutay lamang ang mga makasasala nga kalag mibiya kang Satanas ug nahibalik sa Diyos tungod ni Martin. Ug siya dili kay ordinaryo lamang nga sundalo sa Diyos. Usa kini kahamubo nga asoy. Dunay usa ka sarhinto sa army. Amigo kini ni Martin. Miistar kini siya sa makadiyot ipon sa balay nga gipuy-an ni Martin. Usa ka gabi ni ana, nabatunan sa sarhinto sa pikas lawak nga si Martin nagkasab sa makusog kaayo nga tingog sa usa ka tawo, ug iyang nabati ang pagpaka-paka ug linugatob sa suntob sa mga kinumo ni ini. Unya sakalit misilaob ang kalayo sulod sa lawak ni Martin. Misyagit ang sarhinto, nangayo siyag pakitabang, napalong ang kalayo. Sayo sa buntag, gisusi sa sarhinto ang gidakon sa kadaot. Walay gamay agi sa kalayo ni kadaot nga nahimo ni sunog sa panapton sulod sa lawak. Ang lawak, hapsay, ingon nga walay nahitabo. Busa ang sarhinto dili makatuo, apan kumbinsido siya nga si Martin gilutos sa yawa. Unya, nagkakita si Martin de Porres ug Juan Masias dito sa kumbiyento Santo Rosario sa Pero. Gihunghungan sa naulahi si Martin nga kuhaon siya sa langit sa bulan sa Nobyembre. Tuod man kini natuman, nasakit si Martin ug ang iyang lawas nag-agos sa nana sa nuka sa tibuok niyang lawas ug namatay siya sa Nobyembre 3, 1639. Ang lawas nga iyang namatyan dili unta angay para kaniya, apan usa kalawak harianon. Sa haduol na ang iyang kamatayon, sumala sa gipanagna sa lain nga balaan sa Diyos, San Juan Masias. Gipakaon siya jutang karne sa iyang mga kauban, apan midumili siya. Kay gihigugma niya pag-ayo ang mga mananap. Para kaniya, luoy ang usa ka mananap
patyon aron kanon. Ang pagmahal ni Martin sa mga hayop ug mananap talagsaon, kay giisip niya sila nga iyang mga igsuon. Dili gani patyo ni Martin ang usa ka lamok nga mutugpa sa iyang panit ug tungod sa iyang dakong gugma kanila, ang mga hayop ug mananap nahigugma usab pagbalos kaniya. Sa wala pa ang kumbyento makapahibalo sa katawhan sa kamatayo ni Martin, bagang panun sa katawhan ang abot sa dakbayan aron pagduaw kang Martin nga nagmasakiton. Wala sila masayod nga ang ilang pagaduawon, di ay patay na. Kahibudngan ang patay nga lawas ni Martin, nangalimyon sa humot nga bulak sa rosas. Ang lawas niya sa buhi pa siya, nangalisbo sa kabaho, sa naglaslas nga mga nuka, diin nagagos ang mga nana ni ini, apan karon nga patay na siya, bisan ang tibuok lawak, gitutob sa kahumot ni ini. Kun ang mga milagro na himo sa buhi pa si Martin, unsa pa man kaha karon nga patay na siya. Sumala sa taho sa mga katawhan nga nagdebosyon kang San Martin de Porres, ang ilang gipangayo sa Dios, pinaagi niya natuman ug gitubag ang tanan, labi na ni adtong kaayuhan sa mga nagmasakiton. Sa buhi pa si Martin, si San Martin de Porres, kaaway niya ang kalibutan, ang kalibutan sa immoralidad, ug iyang gihingusgan nga mabuntog kininiya. Busa ang mga walay palad ug ang gipanggutom, iyang giatiman, ingon man ang mga batan-on nga naglatagaw sa kadalanan. Nagalibot siya kanunay sa kadalanan sa syudad aron pagpakaon sa mga uyamot ug makaluluoy nga gipanggutom. Ilabi na ni adtong walay mga ginikanan nga nagherkaso kanila. Dungag pa iyang giatiman ang mga biniyaan, giamuma ang mga tigulang. Ang lakbit saysay sa kinabuhi ni San Martin de Porres usa kabulawanong pagtulunan. Panag-ingnan unta ning atong panahon karon, kay giuhaw ang atong katilingban karon ug gugma sama sa gugma ni Martin. Ilabi na gayod sa mga kabos, giuhaw ang atong katilingban karon sa gugma sa isig kataw, gugma nga mapaubsanon dili mapahitason. Giuhaw ang atong katilingban karon ug gugma, gugma nga manggihatagon dili hakog. Giuhaw ang atong katilingban karon ug gugma, gugma nga maluluyon dili tikasan. Giuhaw ang atong katilingban karon ug gugma, gugma nga mapinanggaon dili mapasagaron. Hinaot ang mga hiyas ni Martin de Porres makapabuka sa mata sa atong katilingban karon, ug mao kini ang kinabuhi ni San Martin de Porres.